Kusog mo kanta og magapasalamat kami kanimo pero panahon sa tingkaon mohungit diretso. Agay. Agay. Gutom na siguro. You are just good in singing praises, giving thanks unto the Lord for everything. However, Dada lang mi. You're not. pass. Hello, mayong gabi dia. Joke lang. Hello, mayong gabi dia kaninyo mga katatak Kristohanon. So, mayong gabi ka natong tanan. So, ano yan kita karon sa atong another segment. So, mo na siya ang gitawag nga Cristiano Got Lines. Got lines. Okay, Cristiano Got Lines. So natay mga mechanics ani no. So ipakita Ate Jules. Pakita na to ang So mao ni siya. So natay bunutan nga papel. So makita ninyo diha nanay tay papel dire o aman tong coins ni Jules. So mo ni siya ang coins. Ano siya ang with a twist. With a twist ni siya kung kuan mo na Ate Jules no. Iana ni mo siya. Mura siya Kung green. wala na ko ana murag sa Kongren ko na siya kanang i-translate nimo sa English. Iba ni siya kay Kongren i-translate nimo sa English. Kung yellow Tagalog. Tagalog. Di Tagalog. Okay, so nakuha na to. Akong balikon ang kining green mo ni siya i-translate sa English. Ang kining yellow mo ni siya ang i-translate sa Tagalog. So before ta magsugod no, para updated di ta sa atong mga incoming nga video. Yes. Please support this page. Hit the notification bell, like and subscribe. I-share na po ninyo. Yes. So, God bless. Yes, ma'am. So, magsugod na ta. Kinsa may mag-una siya. Kaysa may ang una. Ay kuya, bailot tayo. Sige, Brad. Sige, Brad. Ako din si Gino. Dili, Bunot sa daan. Bro. Okay. Dayon. Andiyan na basahan. Pwede i-google. Okay. Dayon. English. So, great. English siya. Basta sa una. Nakita na ko ang kalipay diha kang Kristo unya kung church activity mo takas. Agoy, magka-relate yun sila ano. Magka-relate galing ko ano. Nakita na ko ang kalipay diha kang Kristo unya kung church activity mo takas. Agay. Uy. Ay. So, English. I found the joy in Christ, but in the church activities, I'll Not bad. Okay na to. Di ato po sa liwasing. Ikaw. Uy, ako na po day. Ikaw man natin kay sunod man ka. Ako may tigaw eh. Pinsan mag Ako. Ay, siya na po. Ako ya, kuya. may murag sense na ni. Nasayo ng Tagalog. Sayo nung tani. Ala. Oy, Tagalog kini. Sige. Dato kas kalibutan. Pero wala kay Kristo sulod sa imong dugan. Agi. Ay. Sa naman ni. Sayang ranang tanan. Ala. Tagalog. Sabay Tagalog sa dato. Mayaman, agi. Mayaman ka dito sa mundo, pero wala sa iyo yung Panginoon. Wala kang Panginoon sa buhay mo. Dili. Mayaman ka sa kalibutan. Dili sa ikuan man. Tagalog ka Imong kasi dugan mga sa friends sa tayo imong na dugan man Tagalog. dili. Tagalogin mo. Tagalogin. Wag mo nga idugay. Wag mo Sige, idugay. talian ko na, wag ko nang idugay. Mayaman ako sa mundo, pero wala akong Kristo sa loob ng bahay. Sa loob ng puso ko. Sayang lang ang lahat. Alright. Not bad. Listen ng Tagalog ha. Okay. Right. Boy drummer. Ikaw, magiging na. Ana, kay mo gina sang kuan mo. Tagalog, Okay. Bisaya. Ay, English. No, English. Oh. Ay, basic.
Pwede ka. Sa honor na. Shout out sa kusog mo saad nga bisan unsang activity adton pero inig actual daghan nag Ay, mura na dyan. Ito sila, no? Shout out! Dagang rason! Shout out sa katong wala na kanya. Maraming merong paraan. Masa pa ka nakuto yung utok. English. request ko Tagalog. No, sud mo kay ni. Ito doon lang taga para sa'yo. Balag kinabaw. Yes. Shout out. English naman ang shout out. So, nanakay po. Luy ko yun. Tudloy ko. 2,000 years later. Tawagin dyan. IT. Ano friend? Kolo friends. Shout Ano out rin sa likod kusog doon. mo saad nga bisan unsang activity adtoon pero ini actual daghan naglason. So shout out all my strength. Power. All my shout out to all my strength, power and sufficiency in grace. So to all of our activities in our church, bisang actual. Dagan sa nga tao kay isog ba? Okay. We have so many reasons. So many reasons. Ay, isa po sa natute kay basig mo Ayun, ibalik! wala pa rin. Sige, ako sa ako. Hindi na makalaman yun yung mga master. Bihag yun. Bihag yun. Okay. Tagalog lang, Okay. eh. English, ta. Green. English na naman gulo. So English ya kay green man. Sige. Sakit mabiyaan og uyab. Nako. Pero masakit kung biyaan ka Ginoo. Ay, kana mo gina sakit na mili. Sana all may uyab. Tinol gina. Ako kung ako English ba? Mister sa kote kung ako papili biyan na lang ko sa uyab. Biyan na lang ako sa uyab. Sa Ginoo na lang. Tagaan pa ko niya dagan. Balagi daw. Ay sa mo kay Ay, may makita sa YouTube. Sa pabi, sa mo ni. Oo. Oh. Mangi ko ITV. biyan na gin makita. Kuya. It's so hurt. It's so hurt. Hurting mo. It's so hurting. It's so hurtinization. It's so hurt when your boyfriend or girlfriend left you. But it's more hurting. It's Dili mo to more. mo pagka-English ni Muti. It's more. It's more fun It's in the hurt when your partner left you. Okay. But it's more hurt. It's more painful. Painkiller. When but it's more painful when God left you. God left you. Amen. Amen. Safe pra Next. Yeah, Nasabtan na ako no sa si kini si Kuya. Yay. Sag dire. Maestro. Duka kaya English eh. Sag dire. Sige. Yeah, tilik ko rin. Ate. Kaya mo pwedeng baguhon diretso ang tao. Kung ikaw mismo wala mabago. Ay ganun. Sakto yun. Sakto. Dili. Brad, ayaw gyud tambagi brad. Ayaw gyud tambagi brad. Dapat ikaw sa gyud. Hugot ka rin tinuod. Yeah. Dala tambag nang imo ya, dala council. Dala council ana kay nay usahay. Malinood naman na. Agilaw na. Agilaw na. Yeah. Kamara na sila. English bagit Tagalog na lang ba? Ayaw wala English dito mo. Sige. Dili mo pwedeng baguhon diretso ang tao. You cannot change the human. The nature. Doon dire kaya You makita cannot change the attitude diretso. Wala may balita si diretso ano. Nanawag. Advertise. Kuha na kanang kulak na. Ay, dili. Gusto ko na umanon. Dili, hindi mo pwedeng baguhon. You cannot change someone's attitude unless
Unless you will change You will not yourself Self. first. You will Okay, process safe. Next! Okay, next. Highest honor. Ay, larang, ilumilo. Wala, dali daw. Hilak na ni. Sige, ang dami na na. English ka o Bisaya? Sige. Ay, nanawag naman pastor. Sige. English. Marama kayo mo kan kay. Pwede kami napad-motos? Sila na mutos sa kan. Mutos. Kami mutos. Okay raw. Kusog mo kanta o magpasalamat kami kanimo pero panahon sa ating kaon pugit diretso. Agay. Ala tinuod ra ba na? Ikaw ginawa. Pumit ka rin so. Brain cells, baka manggaw. Wala na in Orient. Blanco daw siya. Aka na. May pag wala ko nag-suggest. Kusog mo kanta og magapasalamat kami kanimo pero panahon sa tingkaon mo hungit diretso. Agay. Agay. Gutom na siguro. Gitawag na ba pa ni mo Lord? Siguro na ba? It's me nation. Wala daw translation, Pastor na. You are just good in singing praises, giving thanks unto the Lord for everything. However, You're not. pass. Ano naman? However, Dara na kayo muna na. Alright. Of course, on a serious note, deal or no deal, serious, ane? Well, anyway, you are just good in giving praises and thanks to the Lord. However, during breakfast, lunch, and dinner, you forgot to thank God for the blessing. Nice. Sip. Hayo. Sobrahan di kayo. Ikaw, sige. Ikaw na. Siya na po. Sige dyan. Tagalog man. Siyempre kaya mong Tagalog. Tagalog. Tagalog na. Tagalog. Turo niya po ng utubag. Ninubog na akong gamot. Paano mo dia? Kung kaya ni mo mag-overnight, mag-chat, wala ko yung chat, pastora. Grabe din sa Kung kaya ni mo mag-overnight, mag-chat-chat sa imong uyab or sa crush, ayaw pod katulog kung wali na nga usara ka oras. Grabe. Do not sleep. In 1 hour. it should be 8. If you are good in Tagalog. Naminaw. Kung kaya mong makipag-usap sa iyong crush or sa iyong kasintahan ng magdamag, huwag kang matulog sa panahon ng pandemya ang Panahon ng pandemya. Sa panahon na ng pandemya. Kung kaya mong makipag-usap ng magdamagan sa iyong kasintahan, please naman, huwag kang matutulog sa panahon ng pakikinig ng word ng Lord. Salita ng Diyos. Bye. Alam mo rin Tagalog yun eh. Ay, English. Pansit. Ay, pansit. Wala. Is it Pansit, pagulipunan. Pansit ra? Maminaw ra ka unya ang buhat. Wala na. Wala na. Wala na. Aw, nalimbungan ka. Wala. Ilan ba? Ilan? Paano nang aw? Maminaw ra ka, unya ang buhat, wala na. Aw, nalimbungan ka. Aw. Aw. Okay. Aw. Dog na. Basta ka nang aw, dog na. Sige.
Maminaw ra ka unya na, ang buhat wala na aw nalimbungan ra ka. You're only good at listening with the word of God, but then dog aw man to. Good. Wait, aw. Dog aw. Sunod na lang, yaw. Friend, you got this gift. Friend to siya, mga igsoon. Yes, dito siya domen. Okay. Lord, Rolling in the Next. deep. Rolling in the deep. Tagalog ba? Isip pa Tagalog. Arang ra. Tagalog yan. Tagalog. Kung mayroon kang pera, ipamigay mo sa mga mahirap. Kusog mo, praise the Lord, hallelujah. Uy, Pero panahon sa simba mo, gawas kung wali na. Shout out sa mga magawas sa magwali na. Pahit sa West Hotel, Shout out sa sit-rasit. hallelujah. Nag-snack na kay? Tagalog man. Nag-snack na tindahan mo. Nagsakto na yun. Nagsakto. Sa pa is-footer. Karilit mo sa Kusog kuha mo, na. praise the Lord. Nana, may gusto na gito. Ako man si base yan eh. praise the Lord, quote and quote. Kitagalog. Inana, may gusto na ba? Malakas ang kulog ng langit. Thunder. Under. Malakas Si Maganda. Si Malakas. malakas sumamba or malakas sumambit. Sumampit. Malakas sumampit ng Lord. Hallelujah! Pero sa panahon ng sermon, Pero sa panahon na panahon ng sermon, umaalis. Uy! Ano lang, ako nung tama, umaalis. Siyempre ako kinakaptan mo. Sip. Okay. Yay! Sip. Birahe bro! Uy, gay. Shout out sa kusog mo amen pero inig prayer meeting absent. Ay. Brad, ikaw gito ba? Ay, amin ka na mag-announce, girl. Shout out sa prayer. Shout out to those who loudly speak amen every time but in prayer meeting you're always absent. Ikaw ba? Ikaw, basig nakakaato ba sa isa ng mga kwanigsoon ha? Diligid actually murag ako gito tanan ba. Murag ako gigi basihan.